But for the meantime, ito muna ang atong Vuelta. The three-time KBP Golden Dove Awardee. Kita mo na sa likod ha. Kita mo na tulo na kabuok ng kalapati sa likod ha. Klaro kayo na. Art Bonok Junior. Basta mga junior. Gahi. Uy, belated happy birthday po kang Antonio Resma Junior. Oo, tama. Nag-birthday day. Bisag, grabe bisag na birthday. Trabaho Birthday niya gahapon. Niya ga-duty gihapon. Boss Resma, sir. Kani si Anton Resma Junior. Boss Anton Resma. Suri gihapon sa Cagayan de Oro. Yes, sir. Para lang masiguro nga walay maglaag-laag. Aron maproteksyonan ang mga laagan. Ha? Uy, medyo good news niya nga to ang buwelta karong buntaga, mga kahigalaan, mga kagahi. Hatod ka nato sa Cherry C. Cherry C Calcium Ascorbate with Kamo-Kamo Extract and Zinc. Ini ang vitamin C nga sunglawas, makapapiskay, og sa COVID makapalikay. Cherry C para mas healthy and COVID-free. Available na sa mga nakunang drugstore o pharmacy sa Miss or Cagayan de Oro City. Ala, order na mo ay unsag yung kain ni. Tsada kain ng Cherry C, mga kagahi. Ano itong buwelta magahisgot, bakuna para sa minor de edad. Uy! May pa sila. Mga kagahi, ang Food and Drug Administration kung FDA naghatag ng authorization COVID vaccine nga hinimo sa Pfizer aprobado na para sa mga teenager. Ang maong bakuna pwede sa mga batang kaedad 12 ngadto 17. Dako kining tabang sa katilingban, ilabi na nga kining mga idara, ang grabe ka mga laagan. Apan, ayaw lang kayo mo ka-excited. Kay ang priority ni ini ila pang gilatid. Tungod limitado pa ang supply para sa ato ang country. Gitun-an pa sa DOH, kinsa dapat ang priority. Target sa gobyerno, 20 million ang mga batanon. Wow. Papailawom sa injection. Ulat-ulat sa mga chikiting sa inyong kategory. Kay nanghingusog pa ang gobyerno Pilipinas ma-COVID-free. Dito sa China, ang Sinovac gigamit na sa mga bata gibakuna. Kirisan nato nasod Pilipinas. Gitun-an pa sa hingpit aron sure yun nga luwas. 3 anyos ang edad, pwede na dito sa ilang kapasidad. Nindot ang maong tuyo, pero gisiguro lang sa itong gobyerno nga way mga tutyo. Kung unsa man ang irekomenda, dapat di na dugay-dugayon, bakuna insigida. Kung muabot na gani ang imong turno, avail na ni anak dayon, aron likay ka sa peligro. Kamong mga talawan, mabakunahan. May pagtangtangon na lang mo sa mga listahan. Kung kamong mga di gusto magpabakuna, ayaw mo pandamay sa mga desidido na. Kay wa man gani mahadlok ang mga doktor ug silang anaa sa medical. Kita pa kaha na kusog mo tagay ug bahal. Hi. Oras alas 7:15 na. Time check was brought to you by